guys, what's up guys? May hapon ka na tanan, no? This is Alan de la Migable, the leader of the team Pacloy. So, nami diri karon guys, kauban ng classmate na nasa Kasaroro Falls kay nagama mi vlog para sa mong project. So, karon guys, ako silang kanon nga okay ra ba ang ilang pag naog diri sa Kasaroro dili na ba kapoy kay gikan sa pagnaog pila ka kilometro ba ni gikan sa ubos. So, ato siya aton nga unsay lang mga pamati karong mga orasa kay murag kapoy na jud. Hoy, bay, mas tayo mapag-ari sa Kasaroro. Okay naman boy, kapoy, then kinahanglan to siya ka-effort. Pero nuwan, makita na nato na appreciate kayo ang view. Di tungod niya, ay dili pa rin niya ba, nga na-effort na ta, nga gikapoy pa ta, dalawa ra Japon ta na-appreciate. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Ay, bay, kumusta yung pag-ari sa Kasaroro, bay? Kapoy kay bay. Pero naagya pa sakripisyo para maabot nimo ang usa ka butangan indot para nimo natawang falls. Indot kayo, di ba? Mura na nagugma. Dapat sacrifice ka sa usa ka Hoy, ninya, kumusta yung pag-naog diri sa Kasaroro? Aw, okay ra. Kapit mahulog. Niya. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip. Hi guys, thank you sa pagtanaw sa video.